under the law. Gipadalhan na og show cause order sa Land Transportation Office kon LTO Region 7 si Dumanhog Mayor Gungun Hika human kini nalambigit sa usa ka aksidente sa National Highway sa Barangay Pakigni, Minglanilla niadtong Domingo, Hulyo 19, kung diin dunay pipila ka mga kalapasan ang mayor. Nag-viral sa social media ang maong insidente nga nakuhaan og video footage sa usa ka dashcam sa sakyanan nga miagi sa maong dalan. Makita sa video ang pag-counterflow ni Hika sa pikas nga lane samtang luwan siyang motorsiklo ug misugat kini sa usa ka high-ace van nga nag-U-turn sa designated slot. Gisugdan na sa LTO 7 ang ilang administrative investigation alang sa mga kasong reckless driving ug operating a motor vehicle without a number plate o BUSAR A number 4136. Sa pagkikinabi sa MyTV News Team kang LTO 7 Regional Director Attorney Wendell Dinglasan, gibutyag niini nga nanawag pa ang mayor kaniya sa mismong adlaw sa panghitabo. Ang sagot na pagsagot ko, ang una pong sinabi sa akin ng nasa kabilang linya, RD, meron po akong kasalanan sa inyo. Hindi ko po alam kung sino yung nasa kabilang linya. Sabi niya may kasalanan po ako. Sabi ko, ay ano po yun sir at sino po kayo? Nagpakilala siya sa daw si Mayor Gungun Hika. Kasi nakapag-counterflow ako sandali, bigla ako na-aksidente. So sabi ko, ay Mayor, kung ganun po sir, buti tumawag kayo. Pero hindi ibig sabihin na tumawag kay Mayor, hindi ko kayo aaksyonan. So sabi ko sa kanya, Mayor, mag-i-issue ako ng show cause order sa'yo. Gipati nausab ni Dinglasan kung nganong wala pa na-impound ang motorsiklo sa mayor. Meron ng mga nagtatanong sa public, bakit daw hindi in-impound yung motor ni Mayor. Gusto ko lang sabihin po sa public na yung pagka walang plates, ngayon po sa LTO, hindi po kagad dyan ini-impound. And even in the joint administrative order, walang nakalagay na impounding. Pagka walang plaka, it is because may mga cases before na meron pong backlog ang LTO sa plaka. So kung i-impound namin yan, kung kasalanan ng LTO yan, tapos i-impound pa namin ng public, edi lalo pong masama para sa publiko yun. So hindi po talaga namin i-impound yan. Gisulayan sab sa among team nga masayran gikan sa direktor kung nganong hantud karon wala pay plaka ang motorsiklo ni Hika. Apan matud niya, nagpadayon pa ilang investigasyon kalabot niini. Apan nganong ni counterflow man si Hika atol sa mong insidente. Gisugilo niini sa MyTV Cebu ang nahitabo ni atong adlaw. That Sunday, we were supposed to have a breakfast ride to Dumanhog. So we had ang among meeting point sa Shell Mambaling kanang dool sa SMC side. Akong tuo, ang Minglanilla is no left turn yun ang tibok ng Minglanilla because there was a time na no left turn ng tibok ng Minglanilla karong grabe ang traffic. So right ragid ka ng mga iskina nila, right ragid. And I did not know nga na U-turn slot dito the pitag way. Dool ba siya sa bridge? Dool rasad kayo siya sa stoplight. So sayop sa gid nako with no excuses. Sayop gid nako nga ni overtake ko pero usually good kaming mga big bike mo overtake gid may kalabi na sa highway og dali-dali gay kanang among mga bike is dugay may dili mo dagan hapdos kay na sa amo ang legs no gay init kay na siya makina gay dagko kay makina that's 1,000 almost 1,300 cc. Gipati na usab ni Hika kung nganong walay gitaod nga plaka sa iyang motorsiklo atol sa aksidente. My motorcycle, bago na siya. I bought it in Ducati, Manila last year, December. And I was supposed to get the plate number next Monday because I'll be going to Manila for the sauna. No? So, ang akong plate number nga gigamit sa ako ang motor is for registration. Unya, mura siya card. Unya, gi-tie wire siya. So, na natangtang ang right side so nagbitay siya ba so I place it inside the bag no nevertheless dala nako akong ORCR dala nako ang certification nga I can use my bike even without the plate number pa because on the process pa of kanang wala pa makuha ang plate number ba. Dugang sa mayor, giangkon niya ang mga gasto sa pagpaayo sa naguba nga van for hire, lakip ng pagbayad sa adlaw-adlaw unta nga kita nini samtang wala pa kini magamit og giayo pa. Taliwa nini, mipasalig ang LTO 7 sa publiko nga sundon nila ang saktong proseso sa balaod ug ipaubos sa tukmang investigasyon ang kaso ni Hika susama sa pagtrato sa ubang ordinaryo nga mga driver. Gawas ni Hika,
Laing kawanisab sa gobyerno ang gipaubos karon sa investigasyon, human gireklamo ang pipila ka mga traffic enforcers sa Cebu City Transportation Office kon CCTO tungod sa ilang pagpark sa no parking zone sa dakbayan sa Sugbo aron mangaon. Ang nalambigit nga enforcer nakatilaw na sa citation ticket nga unta siya ang tig-issue ug namultahan og 1,000 ka pesos. Matnon mo ana, warning na ninyo. Ha? Di na mausap. Sunod na kung kwaon ninyo na inyong trabaho. Ang mga panghitabo karon nagpamatuod nga walay bisan kinsa ang mahimong exempted sa mga silot sa balaod, mapa-ordinaryong tao, kawani o opisyales sa gobyerno. Kini usa ka mahinungdanon nga pahimangno nga ang hustisya kinahanglan ipatuman nga patas ug walay gipili. Kini si RD Morales, alang sa My TV, Cebu.